Lakaw na po sa tester. Asa na po ka di padong ay. Asa to? Wa mo kitang tester? Asa pa ka ditong padong na po di ay. Laag naman po. Asa na po ka itong padong guys. Asa ka to? Nah. Padung deh. My goodness. Jom. Ay ka, ang among alaga ning lakaw man. Asara po ka tron. Ay na. Dire? Basig dia dire. Pagkapaita. Iro. Di si katong alaga. Unsa bay makaon nga nung lakaw pang gyud ay. Matay. Mistarong na. Darat ko din. Darat to ko. Panahon na nato. Di lang nato sa duolon. Pagulian. Asa nga dapit. Ako sa ina-ina lang diri. Buat ya no, sige, abante. Gusto na siguro mag-lisod-lisod si kinabuhi. Balik ko kahugaw. Balik kahugaw. Ay, napukat oh. Ilbi daw. May ilbi din eh. Hika? Wag kita sa wala ka chong? Asa na tapos pisido mo. Ngari daw, ngari. Nara. Ngano ka man nga naglaag ka man, oy? Dito ay, ilang ilbi. Sa ka man nga naglaag ka man in taon nga. Oh, ngari na ko. Ito na gid. Laagan ka man, oy. Di sa amade ka, sa magkapadong, anong ilakaw mo ka? Di nawa na ka. Oh. Oh, di nawa, di pagkawa ni mo. Nganong hilakaw mo ka? Ha? Nga naglaag. Ano ba kang laagan mo ka, oy? Paano tayo lagi og mulakaw ka? Kaya para di ko mabaka. Natulan rin kuya. Kaya saon na to ana og nilak dito nakalayo niya usaon nimo asa makamatugon niya biya ni mo balay. Mo biya di kasi mo balay. Ha? Lakaw guys. Kaduhan na ni kabisis niya lakaw. Oo. Saon na yan yung way makabantay ni mo dire. Na. Kuha na pong ka, kanang maglago na pong ka. One. Laag mo ka. Ha? Asa ka pa dong? Asa man na to ang balay? Di, asa man itong balay dapit? Ayaw paglakaw. Tang naarabay pulis dia, bantay ka. Presyoon galing ka, naarabay pulis ka. Lakaw pa ka. Layo na kaglaag ko no. Di lagi maglaag. Di ba? Dire. Ulit, di pa ulit.
Ikaw, nga to, suot nga to. Laagan man ka. Dito ni abot og lilang. Aw dito sila Ma'am Ilbe. Open ra na. Tod lang. Lakaw. Babay bitaw. Kasi aw gyud nimo ate. Dito si mong balay pagkuan. Paandaran ng imong radyo. Paandaran na imong radyo. Toy kuan dito. Ubangayon ni mama, toy spaghetti lakaw. Toy spaghetti dito. Ay, abot na. Abot na pa yung spaghetti na ma? Pukaon ka? Ginoo.